dilim, ngunit nakita ko ang iyong ngiti. Kumikinang kalagitnaan ng gabi. Sa yakap mo, inay, sa riyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sa yakap mo, inay. Nang hiyaw, unang higpit, nagsisisi sa aking pagkakamali. Ngunit pinawi mo ang luha ko. Sa luha mo ay natanto ang lunas ko. Sa yakap mo, inay, sa riyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sa yakap mo, inay, muling natagpuan ang langit na minimit-bit inaasam. Ika'y gabay nitong daan sa pagpasan sa krus, katulad ng anak mong si Jesus na minsa'y nahimlay. Sa yakap mo, inay, sa riyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sa yakap mo, inay, sa riyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sa yakap mo, inay, sa pisig mo. Sa yakap mo, Mass intentions offered September 29, 2020, Tuesday, 6 p.m. online Holy Mass. Petitions: complete and spiritual healing and fast recovery of Father George Militante, Jacinta Patalingog, Abangan and Aranzado families, Manilin Roldan, Father Felix Furlan, Jose Manuel Guatilara, Trinidad Acuba, Walter Dijos, Francis Sentia, Arnold Piner, Mark Boquiron, Nunoy and Bernadette Erizari,
Ampi Arcos, Angelibano, Valdevera, Willie Ligayo, Angela, Diana Era Ocovello, Erlinda Querubin, Wilfredo B. Castro, Wilshia B. Bender. Physical and spiritual healing of Mark Lester. To pass the board exam of Francis Carlo T. Lacaba. Personal intentions of Clinton Cabusas, Berhelio Ocovello, and Eugene N. Clino family. Good health, deliverance, conversion, protection, and enlightenment of Kali Balanga family. Lira Lo Biloso, Dennis, Ana Leonela, Denise Marie, Dennis Teresius, Dennis Lionel, Dennis Bernardos Cabilan, Maria Concepcion, Carl Heinz, Rose Marie, Andrea Nades Bauer, Ronnie, Hazel, Ron Justin, Ron Gabriel, Ron Daniel Villamor, Brian Carlos, Jane, Carl Dylan, Carl Diondre, Carl Darren Villamor, Edgar and Alan Villamor. Daisy Caballero, Ruaya and Bocado family, Tricia Chariz, Kenneth Flash, Kisha Francisca, Bildwin Cesar, Shai, Chiska Kulin, Claire Shaizar, Daryl, Tristan Alexine, Susu, Saint Peyo, Im, Ruel, Amor, Antonio, and Chiska. Violi, Rachel, Mr. Roger Chai, Chisa Cristil, Fitzgerald, Chanya Ismarie, Jersey, Rafael, Lorna Sosobrado and family, Gilbert Kiamco and family, for guidance and enlightenment during the review of Esther. For the recertification exam of the American Board of Maternal Medicine, say pregnancy of Brisa Toralba, for the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for the recovery of Cardinal Luis Antonio Gokim Tagle, for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rosuela del Campo, Marlo Castro Ruela, Miguel Castro, Nadala Destoa family, Tesing family, Messina family, Bertosio family, Aurora Mahershal Gardner and children, Elaine Marie, Saint Paul, Mateo Ryan, Hermila Kapangpangan and family, Sigmund family and Volio family, Balanga family, Bocado and Ruaya family, Mr. and Mrs. Alfonso Retes and family, Miss G, Cando and Ortiga family, Laurente family and Cabosas family, Josephine Enriquez, Ikit, Onat Owen, Angel Arnosa, Enclino family, M. Tuazon and family, Eduarda Olivar and family, Alvarez family, Dongog family, Huizan family, Lorna Zozobrado and family, Kiamco family, Panoncia family, Janice Abilia, Berhelio and Mary Jane Del Prado, and Ligaya Biloso. Birthday of Ruel Belogulu, Edwin Binkoy, Emercita Tiking, Joaquin Go, and Joey Go. 25th wedding anniversary of Marcos and Leonila Her. Mas Souls, Ernesto Pabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Ninita Kabangitan, Rinaldo Cesar, Giancarlo, Michael Naon, Juanita Matelde, Joel, Fee, Silas, Teofilo, Crispin Jr., and Alex. Erlendo Sr., Susana Porferia, Edgardo Tomas Carmen, Maria Dominga Ernesto May-Ann, Felisa Joaquina Hilario Sibing, Dolores, Runa May, Runa Cristil, Gregorio Francisco, and Serena. Leonidas Nadal, Jeronimo and Lydia Distoa, Baldomero Nadal Jr., Antonio Iyala, Oligario Madira Sr., Vector Romero, Raul Nicanor, Baldomero Sr., Ernesto Pasita, Julieta Rosa Adoracion Magdaleno, and Thelma Figura. Alfredo Perpetua, Leonardo Sr., Mauro, and Manuela. Shelani, George Sr. and Jr., Ninita, Edmundo, Clara, Silveria, Romolito. Remo, Victory, Fernando, Eloterio, Bidasco, Candido, and Lydia. Eugene, Jesus, Elizabeth, Jemmy, Remy, Lee Fong, Crestituta, Betes, Tomasa, Cerbelia, Lazaro, Bernardino, and Ana Corita.
Ronaldo M. Maronernia, Attorney Paterno Belsinia Jr., Josepos Peregrino, Amy Dioscoro, Zinaida Candelaria, Daniel Iva Rolando Sr., Maria Faustino Crisanta Pedro, Nicolasa Carlos Rolando Jr., Emiliano Jr., Dinis Cañete, Agnes and Nieves, Ciudadado Placido Hugo Donato Alibel, Severiano Feliza Victorino Miguila Vicente Jr., Sheila Marie Angeles Ramon, Jose Jesus Juanito Eduardo Glina Julius Francisco Rosila Basilisa and Placido, Alberto Cabusas, Brittany Jane Cabusas, Eugene Cabusas, Silveria Cabusas, and Vladimir Galan. Primitivo Urbana Calixto, Samuel Amancio, Erma Grace, Generoso Ludi Ramel Archel, and Luid. Elinita B. Humphreys, Anisita, Antonio Sr. and Jr., Ricardo Gerardo Lucia, Binancio Sr., and Enriquito. Jose Pora Constancio Elina Susana, Esteban Michael Douglas Godofrido Anjoscuro Kapangpangan, Juan Anefronia Kapangpangan, Vicente and Concepcion Mangitngit, Pantaleon and Celerina Mangitngit, Antonio Oy, Josepos, Boys Esther William Dewi Nanding Lourdes, Vicente Caridad, Vicario Rudy, Gabino Jr. and Sr., Maria Iling, Julian, and Rusa. Suetonio Renato, Virgie, Dolores, Flaviano, Maxima, Esing, Isang, Susay, Angging, Rodi, Concheng, Felix, Sotera, Pedro Sr., Hazel, Dennis, Paterno, and Dulce. Jovito Sr. and Jr., Pilar, Bernardo, Azucena, Gloria, Wanda, Isila, Felipe Sr. and Jr., Eleuteria, Emiciano, Florendo, Federico, Renato, Pedro, Maria Edna Castro, Mariano Ke, Dr. Ramon Arcinas, Judge Lee, Lucio Bongtan Jr., Serapia Oy, Juana Enriquez, Angelis In Atilano, Luis D. Biloso, Chudura and Gabino Ravena, Jose Rizalina Banji Manuel Temistocles, Nenfa Hernandez, Ruben Tunet, Chandra Elmer Bob Obit, Benjamin Sr. and Jr., Lydia, Cesar, Lorito, Ronald, Ricardo, and Lita, Renildo Sr., Elsie, Elpidio, Maria Victoria, Noemi, Rufeno, Raimunda, Ireneo Jr. and Sr., Timoteo, Bernardo, Isabel, Manuel, Hermenegilda, Bernardita, Corazon Calvo, Alex Murakami, Estrella Maquinano, Ingrid Vidalia Seifert, and Flor de Lisa, Merly, Justin Paul, Hostilo Paulino Jr., the second, Soledad, Julio Rinaldo Nicolasa, and Paulino III. Lehman Jr., Norma Robustiano, Ismaila, Margarita, Rosendo, Matilde, Vicente, Rosalia, Romercart, Rosalinda, Teotimo Sr., Eusebia, Marthen, Francisca, Nicasio, Pacincia Laurente, Felipe Laurente Sr., Florante Laurente, Grace Jane Laurente, Pia Obas, Jesus Filósofo, Saturnina Corbita, Joy Filósofo, Gina Paredes, Gina Ablaca, Joy Ablaca, Boy Filósofo, Cesar Bacason Sr., Gloria Gabinete, Norberto Roque, Giling, Braulia Mantoa, Salvador Mantoa, Pilar Tabocanon, Ignacio Tabocanon, Catalino Anisita, Manuel Edwin, Mary Dawn, Bibi Cabanos, Sermo Hines, Frederick, TC Lawrence, Lito, Nina, Romulo, Perla, Loida, Frankie, Auring, Hercules, Mary, Hernan, Celso, Eloheo, Buni, Cerrilo, Selveria, Anacorita, Belinda, Binch, Alice, Agustin, Corazon, Los, Lolita, Josephine, Kerimon, Edith, Max, Francisca, Sheila Marie, and Rizal. Elmo Pabilando Sr., Felipe Inot Jr., Eugeniano Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina, Narcisa, Jose Meli, Maria Rosario, Catalino, Filomeno, Gregorio, Gregory, Ananias, Barbara, Incar, Miguel, Mario, Oscar, Romeo, Pamela, Victorio, Magdalena, Jose Raul, Ninita, Orlando, Alejandra, Jesus, Dax,
Francisca Maria Corazon Custodio Flora, Junicia Kenneth Corazon Manuel Lim Sr., Chu Bu, death anniversary of Redito Andales and Los Biminda Andales, Ramel Peter Wilson Teresito Nemesio Manuel Jefferson, Junaidi Inocentes Melicio and Primitivo, Maria Magdalena Yoticiano Ponciano and Victoria, Jose Jesusa Amado Emilia Dwayne Hatcher, Romeo Rodrigo Agapita Felix, Florita Mark Floro Judicio, Claripina Consejo Ananias Christopher, Divina Osias Beethoven, Jose Vincent John, Fritz, Father Emil Rofeno Sr., Felipe Sr., Victoriano Sr., Roberto Estonelo Sr., Miguel Corazon, Jose Sr. and Jr., Antonio Sr., Demetria Santiago, Tranquilina, Teodoro Sr., Semyuna Edwin, Teodoro Jr., Martha, Teodorica, Guillermo, Kisha Joyer, Peregrio, Ofelia, Ignacio, Auria, Enrica, Julieta, Rosita, Cherry, Berlita, Ronaldin, Scott Hay, Conrad, Agustin Jr., Leonido, Alan Gabriel, Maria, Elias Sr., Magdaleno, Maria Desi, Romeo, Ramon Sr., Bernardo, Isabel, Bernardo, Hermenegilda, Manuel, Gregorio, Honoria, Regina, Alejandro, Eddie, Carmelita, Felicidad, Stanislao I, Stanislao T, Roberta, Cherilino, Vitaliana, Juby, Nelson, Desidoria, and Efida, Amancia, Francisco, and Francisco A, and Teofista A, Perla, Modesto, Consolacion, Valeriana, Generosa C. Embradura, Avaya, Miguel, Babiana, Alexander G. Florentina Macalos, Maria Sara, Consolacion, Honorato, Jamie, Cristi, Antonio, Rogelio, Andres, Eduarda, Agapita, Cesar, Floro, Pablo, Mariano, Virginia, Ramon, Camilo, Constancia, Teodoro, Armando, Maria, Gloria, Anesita, Sempruso, Eleuterio, Monico, Alexander, and Gloria, Marjorie, Medalla, Miguela, Avelia, Narciso, Abelia, Serafin, Cabasan, Eulalia, Cerilio Jr. and Sr., Lucia, Segundino Sr. and Jr., Marciano, Randy, Salvador, Ricardo Jr. and Paz, Ricardo, Arsinia, Edmond, Leon Marco Montujo, and Rina Angeli, Epifanio, Susana, Mary Jane, Gabina, Sergio, Proctusa, Eugenia, Fedila, Cerilina, Roberto, Dulce, Esther, Juan, Basilio, Dadong, Frida, Domera, and Narcy, Debra Hepos, Vector Cortez, Erlinda Alvarez, Bandilla Comita, Demetrio Comita Sr., Hospicio Bacos Jr. and Sr., Edelberto Comita, Vector Alvarez, Juan Huizan Sr., and Ivy Estañero, Concepcion Manoriña, Wilfredo Romeo, Manolito Nicanor, Cornelia Rinaldo Severina, Ben Andres Tiborcia Efren, Andres Jr., Nolasco Jr., Jocelyn, Susan, Hidika, Belinda, Carlito, and Jesus Puentes, Peyo, Basilisa, Fausto Rosario, Sergio, Lucas, Renato, Angelina Otara, Simon and Maria Fe Centellas, Erlendo, Hospicio Sr. and Jr., Demetrio Sr., Bandilla, Edelberto, Amado, Ricarda, Erlinda, Hani Lee, Presentacion, Miguel, Jose Sr. and Jr., Marcelo, Dolores, Lorito, Crescenciano, Nicanora, Leon, Arthur, Connie, Agosto, Cesar, Wilhelm, William, Alexander, Peter, Saldi, Gloria, Celsa, Chawa, Bernadette, Marcos, Patricia, Romeo, Ernesto, Dennis, Tabuada, Hermohina, Guillermo, Michael, Josepos Viñalon, Austin Rebolledo, Jerónimo Cruz, Esteban Magallanes, Carlos Layam, Arlen Vasquez, Armando Fortos, Rodolfo Escario, Jose Breton, Celso, Pablito, Fe, Carlito, Manuelito, Jaime, Ricardo, Epipanio, Nicanora, Plácida, Floro, Rinaldo, Francisco Sr.,
Cirilo Faustino Benita Vicente Romana Abaya Concepcion Manoriña, Wilfrido Romeo Manolito Nicanor Cornelia and Rinaldo. Severina Ben Andres Rosario Carlito Peo Basilisa Lucas Renato Simon and Maria Fe. Edelberto Amado Ricarda Hanili Presentacion Miguel Jose Senior and Junior, Marcelo Dolores Lorito Crescenciano Nicanora, Leon Arthur Coni Agosto Cesar, Romeo Ernesto Dennis Tabuada, Nicanora Placida Floro Rinaldo and Francisco Sr., Mercedes and Eligius, Jolie Ruli and Marciana, Benita Beatriz Angel Rolando Asuncion, Fernando Antonio Benigna Eliseo Amada Telma Wilfrida, Saturnina Emerenciana Carolina Rodolfo Sayong, Felipa Lani Nancy Jocelyn Bibing Mauring Esperijon Jesus Eduardo, Rofo Sr. and Jr., Adila Perez, Enidic Bungon Doroteo Nacqua, Prudencia Abellanosa, Simplicio Abellanosa, Domingo Soler, and Nathaniel Abellanosa. Paz Ricardo, Salvador Ricardo Jr., Vector Cortes, Cirilo Faustino, Benita, Vicente, and Romana. Birthday of the late Miguel Cabarubias, Go King, Miguela Riconalia, Miguela Agravante, Miguela Roldan, Miguel Dacqua, Estila Ichibari, and Rinaldo. Death anniversary of Jesus Caracina Sr., Rico Padayhag, Amado, Francisco C., and Guillermo Bungon Sr. Death anniversary of Paul Anwar Villarreal. Second death anniversary of Frederick and Macario. Third day novena for the 48th day of Francisca Jonas. Fifth day novena for the death anniversary of Fidel Fernandez. Eighth day novena for the 48th day of Marnie Ayapana. All the Salesian priests, brothers, FME sisters, volunteers, cooperators, past pupils, benefactors, all deceased, Filmosa guards, staff, and clients, and all souls in purgatory, especially the forgotten ones and those who died of COVID-19. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sab kanimo. Maigsoon maginulsol kita sa ato mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw, aming
Kaluy ano ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan pasayloon sa ato mga sala, daduno ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Dios, sa katingalahan paagi imong gigiyahan ang buluhaton sa mga anghel ug sa mga tao, itugot nga ang among kinabuhi dinhi sa yuta, kapanalipdan unta nila nga walay hunong, nagasugot ug nagaalagad kanimo diha sa langit. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manlingkod. Pagbasa gikan sa basahon saang gipadayag. Unya may gubat didto sa langit. Si Miguel ug ang kauban niyang mga anghel nakigsangka sa dragon ug sa mga anghel niini. Apan nabuntog ang dragon ug ang mga anghel niini o gipanghinginlan sila gikan sa langit. Gitambog ang dakong dragon, ang karaang bitin nga ginganlag Yawa o Satanas, nga maoy naglimbong sa tibuok kalibutan. Gitambog siya uban sa mga tanang mga anghel niya ngadto sa yuta. Unya dadungog ko ang singgit gikan sa langit nga nag-ingon. Ania nagayod ang kaluwasan gikan sa Dios. Gipadayag nagayod sa Dios ang gahom niya, ingon nga hari, o gipakita na sa Mesiyas ang iyang autoridad. Kay ang tigsumbong sa atong mga kaigsuunan nga nagbarog sa tubangan sa Dios ug nagsumbong kanila adlaw o gabii,
gihinginlan na gikan sa langit. Gibuntog sa atong mga kaigsuonan ang yawa, pinaagi sa dugo sa nating karnero, ug sa kamatuoran nga gisangyaw nila, o gikalipay nila ang pagpakamatay. Busa paglipay kamo, kalangitan, o kamong tanan nga nagpuyo diha, apan alaot ang yuta ug ang dagat, kay mikunsad kaninyo ang yawa, ug nasuko siya pag-ayo, kay nasayod man siya, nga mubo na lang ang iyang panahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo ang atong tubag. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdayeg, o Ginoo. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdaig, o Ginoo. Pasalamatan ko ikaw, o Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing, kay imong gidungog ang mga pulong sa akong bakba. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong pagdaig. Magasimba ako sa imong balaan nga templo, ug pasalamatan ko ang imong ngalan. Tubag. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdaig, o Ginoo. Tungod sa imong kaluoy ug sa imong kamatuoran, kay imong gipadala labaw sa tanang butang ang imong ngalan ug ang imong saad. Sa akong pagsangpit, gipatalinghugan mo ako. Imo akong gilig-on, sulod sa akong kaugalingon. Tubag. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdaig, o Ginoo. Ang tanang mga hari sa yuta, magpasalamat kanimo, Ginoo, sa pagkadungog nila sa mga pulong sa imong bakba, ug mag-awit sila sa mga dalan sa Ginoo. Dako ang himaya sa Ginoo. Tubag. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdaig, o Ginoo. Palihog manindong alang sa santos nga ebanghelyo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Sa pagkakita ni Jesus kang Nathaniel nga nagpadulong kaniya, miingon siya, ani ay tinuod gayod nga Israelita ug walay ikasaway kaniya. Ngano nakaila ka man kanako, nangutana si Nathaniel kaniya. Si Jesus mitubag, nakita ko ikaw didto ilalom sa kahoyng igera, sa wala ka pa tawga ni Felipe. Si Nathaniel mitubag, magtutudlo, ikaw maong anak sa Dios. Ikaw ang hari sa Israel. Si Jesus miingon, mituo ka ba tungod lang kay miingon ako kanimo, nga nakita ko ikaw ilalom sa kahoyng igera? Makita kag mas kahibulungan pa kay niini. Ug miingon siya kanila, sultihan ko kamo, makita ninyo ang langit nga maabli ug ang mga anghel sa Dios nga magsaka kanaog diha sa anak sa tao. Ang ebanghelyo sa Ginoo.
Daigon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. Mga kaigsunan, kada Domingo, every time nga pangadjion nato ang mito ako, mulito kita nining maong mga pulong. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Mao ni ang i-recite nato every time atong pangadjion ang Nicene Creed. Now, mga kaigsuonan, siguro ang musulod dayon sa atong hunahuna, every time mabati nato ang mga pulong nga dili makita, labi na sa kadtong siguro naa sa mga probinsya, mao ang mga espiritu, mga dili ingon nato, apil siguro diha ang agta, no? Mga engkanto, mga diwindi, unsa pa na diha. Nawambot ko na ba nato diri na kita o nakasinati gyud aning mga klasiha sa nilalang. Nevertheless, ang mas importanteng butang nga angay nga musulod sa atong hunahuna mao ang realidad sa mga anghel. Whenever we mention these words nga dili makita, ang musulod sa atong hunahuna dapat ang una nga musulod is ang mga anghel. Nga gawas sa tawag sa mga makita nga kabuhatan sa Dios, anaa ang mga anghel. Dili sila makita, anyat sila dakong buhi. Ang Catechism of the Catholic Church, kining naglibro nga nag-contain sa mga teachings sa simbahan, nagtudlo kanato pinaagi sa pag-ingon, the existence of the spiritual non-corporeal beings, the existence of the spiritual non-corporeal beings that sacred scripture usually calls angels is a truth of faith. The witness of scripture is as clear as the unanimity of tradition. Bot pasabot nga bisan pagdili nato sila makita, kita nagatuo nga anaa sila sa atong palibot. O kini sinaksihan dili lang sa Biblia kundi hasta usab sa tradition sa atong simbahan. Ug mao man gani nga ang realidad sa mga anghel angay natong tuuhan. Mga kaigsunan, karong adlaw atong gisaulog ang kapistahan ni Saints Michael, Gabriel, and Raphael. Sila ang mga nailhan natong mga anghel tungod kay ang ilang mga ngalan nahisulat man sa Biblia. Ug mao na nga bisan pa man sa kadaghan sa mga anghel sa Biblia, ato nang masugatan sa daghang sa mga libro sa Biblia nga dunay mga anghel, pero kani silang tulo ang ginganlan. And that's why bisan pa sa kadaghan nila, kaning tulo ka mga anghel, si Michael, Gabriel ug si Raphael, mao ang gihatagan og special nga pagtagad pinaagi sa pagsaulog nining kapistahan karon. Si Saint Michael mao ang leader sa mga anghel nga nibuntog ni Satanas suma pa sa Book of Revelation. Ug tungod niini siya ang pirmi nga tawgon kung kita nanginahanglan og protection batok sa dautan. Si Saint Gabriel mao ang messenger sa Ginoo. Siya ang mipahibalo kang Maria nga siya magsabak sa batang Jesus. Ug tungod niini siya ang patron sa mga tagadala ug balita. Lastly, si Saint Raphael ang anghel nga miayo sa sakit niadtong usa ka tawo, makita gihapon na sa Biblia nga ginganlan og Tobit. Unya katupong dahi babae pod in the same book, the Book of Tobit, dapoy babae nga nayawaan, giayo pod to ni Saint Raphael. Ug tungod niini siya ang patron sa mga maingon nato masakiton. He is known as that archangel who is a healer. Now, mga kaigsuonan, sa atong pagsaulog sa ilang kapistahan karon, atong nindot nga i-take advantage nato ang maong opportunity pinaagi sa pagpangayo
sa ilang tabang. Kang Saint Michael, mangayo ta siyang tabang, aron kita pirmi nga ilayo sa mga panulay sa dautan. Kang Saint Gabriel, aron kita malamdagan sa kanunay sa maayong balita. Ug kang Saint Raphael, aron kita mapanalipdan sa mga sakit sa kalag ug lawas. Amen. Palihog manindog. Ato ipadangat ang mga pag-ampo karong adlaw ngadto samahan pinaagi sa pagpangalagad sa balaang mga arkanghel, ang lunlon nga mga espiritu sa dili makitang mga linalang nga sa kanunay nag-alagad sa Dios ug sa iyang katawhan. Busa moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga si San Miguel manalipod ug moabag sa mga Kristiyanos nga nanag-antos sa mga paglutos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sila nga nagsangyaw sa kamatuoran, madasig pinaagi sa pag-atiman ni San Gabriel. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 virus, makabatuna og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga magtutuong mihalina, magadayeg sa Dios uban sa mga santos ug sa mga anghel ug arkanghel sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Dios nga mo magbubuhat, dawatang amo mga pangamuyo samtang nagsadya kami diha sa panabang sa may bayaon ug langitno namong mga kauban nga nagkapundok libot kanamo dinhi nining altar. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod alang sa paghalad. Palihog manindog. Maigsuon, pagampo kamo aron ang ako ga inyong sakripisyo dawato nunta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawato nunta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, naghalad kami kanimo sa mga gasa sa pagdaig, human ikaw malukmay dawata ang maong mga gasa nga gitunol kanimo sa mga anghel aron magpulos namo kini alang sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo.
Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kaya mga anghel sa langit tapos sila masulay na matud-an nga tinuod nimong mga higala. Mao'y pasidungog usab alang kanimo ang ilang magbubuhat. Ang dungganang dapit nga ilang naangkon, nagpasabot kanamo sa imong walay kinutuban nga kahalangdon, nga milabaw sa kaayo sa tibuok nimong binuhatan. Sa among pagdaig sa imong mga anghel ug arkanghel, matarong usab gayud nga magdahig kami sa imong himaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi, sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa walay hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Palihog manluhod. Santos kayo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang gasantos, ipadalangin mo Espiritu ron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas hudugon ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa kaugalingon mikuha siyag pan, mipasalamat kanimo, mipikas sumihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang baagit tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an o miingon, dawata kini o Panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-ong tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyog alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Siya bumalik na
Aron maghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, inimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francis among Papa, ni Jose among obispog sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga natuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ang kalan una mo sa matagalan, ihatag ka na mo karong adlaw, upasayo kami sa among malasala, maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, kinunuan sa kami sa mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, at agi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ay ang gahong ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen.
Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita tang pag-iniksunay. Palihog manluhod. Kinimawang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sa panahon sa pagpangalawat, aron sa pagtuman sa physical distancing, himuon ang pagkalawat by rows or by pews. Paaboto nato ang mga aserit sa pagpahibaw sa inyong turno. Sila maghatag og instructions kung asa mo barog ug asa mo agi balik sa lingkuranan. Tanawa ang mga yellow marking sa sahog alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Dawat na kini sa
Palihog manindog. Magampo kita. Ginoo, nangamuyo kami kanimo, human kami balig-on sa gahom sa pagkalawat, magsubay unta kami sa dalan sa kaluwasan, ubos sa kanunayng pagbantay sa mga anghel, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manluhod. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manglingkod. Aron sa pagtuman sa physical distancing sa atong pag-uli. Aduna kitay duha ka gates alang sa pagpanggawas. Ang naglingkod sa wala, mugawas sa wala nga gate. Ang naglingkod sa tuo, mugawas sa tuo nga gate. Human sa katapusang panalangin, magpabiling manlingkod og sunda ang mga instructions sa mga asterisk. Tanawa ang mga red marking sa sahog alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ug manalangin kaninyo makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos ng misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.